Hallelujah. Ang seven nga I am nga giingon ni Jesus sa book sa John is dili na lang nato kompletohon igsoon. Og ari ko sa pinaka-last nga giingon ni Jesus sa iyang I am. Okay. So sa John chapter 14 verse 31, pinakaubos atong basahon nga ra igsoon. John chapter 14 verse 31. Okay, nakita na? Sa English, gisuwat diara, get up, let's go from here, or come now, let us leave. Sa Bisaya, tana, manglakaw na kita. According sa mga scholars, dili sila pila ka kuan igsoon ang kaning giingon nga next nga verse nga giingon ni Jesus nga I am the vine. Kay matud pa nila nga either gisulti ni Jesus didto sa upper room nga complete ang iyang disciples o kay nagsunod maning tana manglakaw na kita or get up, let's go from here is padung ni sila sa Gethsemane. Adto ni padung nga i-betray si Jesus ni Judas para dakpon siya ngadto. Ug while nagpadung sila ngadto sa mao nga bukid sa Gethsemane is nakakita si Jesus og usa ka vine nga grapes. Ug didto nga time gitudluan niya ang mga disciples. Ug iya mao ni nga verse ang iyang giingon, ang iyang ingon sa iyang pagka-Dios nga I am the vine. O atong i-open ang atong Bible diha sa John chapter 15 verse 1 to 8. Okay, so og naka-open na atong dunganon sa pagbasa igsoon. Open na? Okay? So verse 1. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanan sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo maka bunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. 5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Amen? Ug ang aton title karong kagabhion igsoon, pagpabilin aron mamunga. Amen? Ingnan mong tapad. Pagpabilin aron mamunga. Sa chapter 1, niingon si Jesus, I am the vine. Chapter 5, I am the branch, verse 5, I am the vine and you are the branches. Mauna siya. Sa next nga picture, ato ni siyang tagaan para ma-visualize nato. Si Jesus is ang vine kana no kung ato ni siyang ikuan og usa ka vine sa grapes punuan sa
ubas. Si Jesus mao ang punuan. And we are the branches. Kita ang mga sanga. Ang atong kinabuhi, nagkupot dira sa vine nga mao si Jesus. Og atong nabasahan nga ang vine sa dihang ang usa ka vine naa siya'y usa ka branch ug ang branch naka-connect siya sa vine is mamunga gina siya. Ug mauna siya ang fruit of the Holy Spirit, no? Fruit of the Holy Spirit nga naa sa Galatians. So ang usa ka Kristohanon sa dihang atong gidawat si Jesus as our Lord and personal Savior, naka-attach na ta, nahatagan tag kinabuhi ngadto ni Jesus ug mubunga ni siya spiritually. Ug atong nabasa sa verse 1, nga ningon si Jesus, I am the true vine and my Father is the vine dresser or gardener. So mao ni siya ang ika-7 nga claim sa pagkadiyos ni Jesus, iyang statement sa Book of John. Ang gardener, ang atong Diyos Amahan, mao ni siya ang mo nurture, mao ni siya ang mo tigputol sa mga sanga, mo cultivate nato igsuon. Sama sa usa ka gardener nga ri sa kalibutan, mao ang iyahang buhaton. Ang Diyos Amahan, mao ni siya ang iyahang gilantaw ang mga Israelites nga iyahang mga parasan. O gatong basahon diha sa Isaiah chapter 5 verse 1 to 7. Ang Diyos Amahan igsuon, siya ang iyang gikuan nga ang mga Israelites mao ang iyang parasan. O sa book sa John, si Jesus mismo niingon nga siya ang vine ug ang Dios Amahan mao ang vine dresser. Nakita na igsoon? Isaiah chapter 5 verse 1 to 7. 1. Tuguti nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma mahitungod sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto, didto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini, gihawanan sa mga bato, ug gitamnan niya labing maayong paras. Unya, nagtukod siyag turi nga bantayanan diha sa taliwala niini. O gibutangan pagayod niya kinig pigsanan sa ubas. Nagpaabot siya nga mangmunga kinig tamis nga ubas, apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, o mga lumulupyo sa Jerusalem, ug katawhan sa Juda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kun unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini og lumpagon ko ang paril niini. Aron pangaunon kini og tamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini. Dili ko na pulungan ang mga sanga o habukan ang mga punuan niini. Og manubo libot niini ang mga tunukong sagbot. Unya, manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel. Ug ang katawhan sa Juda mao ang iyang pinanggang tanom nga nangita siyag hustisya. Apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong
apan ang nakaplaga niya hilak sa kaguol. Amen. Ang Diyos Amahan, wa siya'y laing gi-desire para sa mga Israelites, kundili mahimo silang loving, obedience ngadto sa Dios, naa ang ilang pagkinabuhi nga matarong, nga wala gayo dili sila mosimbag laing Dios. Pero ang gibaw sa mga Israelites, sa mga Israelita igsuon, is instead of maayo nga bunga, tamis nga bunga, ang ilang gihatag is rotten fruit, dunuton nga prutas. Dunuton tungod kay naa ang ilang pagka-disobedience. Manggisupakon sila sa Dios, bagutbutan. Giingnan sila sa Dios nga dapat musimba sila, usa lang ka Dios nga mao si Yahweh. Pero ang gibuhat nila, nagsimba sila daghan nga mga Diyos. Ang Diyos Amahan nangitag tamis nga prutas. Pero ang gihatag, ang resulta sa mga Israelites nga pinanggaunta kay sila sa Diyos Amahan, gihatagan nila dunuton nga prutas. Ingnay mong tapad, dunuton nga prutas. Amen. Hallelujah. Arita sa verse 2 igsuon. Sa John chapter, balik ta sa atong main verse, John 15 verse 1 to 8. Ug arita sa chapter 2. Okay, akong basahon. Putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Sa verse 2 nabasa nato nga naay duha ka buok klase sa sanga. Two types of branches. Ang sanga naay sanga nga mamunga, mo-bear og fruit, og sanga nga dili mamunga. Nabasa na to igsoon? So ang buhat sa usa ka gardener is dapat kahibaw siya kung naa siya'y tanom nga grapes igsuon, kahibaw siya kung unsa nga sanga ang mamunga ug ang usa ka sanga nga patay na. Kada tuig, ang usa ka gardener dinha sa naa siya'y tanom nga vine igsuon, iyahan ang pamutlon kay para mamunga na siya sa tingbunga niya. Pila ka buwan ang muabot gikan sa iyahang pagputol, pagkat o pagprone. O ang usa ka gardener, kuan kay na siya, unsa na manggialamon na siya, kahibaw na siya kung asang sanga nga buhi ug adto na niya lukot-lukot ang kanang branch kay para inig tingbunga na niya ang kanang grapes, mga tagak, muana na siya ba? Ug mao na siya nga nindot kaayo tan-awon kung makakita tag punuan sa usa ka grapes igsuon. Ug mausab ang aton Dios Amahan. Ang buhat sa usa ka vine dresser or ang atong Dios Amahan, mao ni siya ang number 1, iyang buhaton is iyang i-take away. No? Ato nabasahan nga putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga. Meaning igsuon, ang Dios Amahan iyang pamutlon ang mga sanga nga walay bunga. Sanga gani nga walay bunga meaning patay. Ug napasabot na siya sa atong panahon nga kini nga mga sanga is mga apostate Christian. Mga Kristohanon nga dili tinuod Kristohanon. Mga nagpakaurin-ingnon nga mga Kristohanon. Ug moabot gayud ang panahon nga kining mga tawhana is putlon gayud sila sa Dios Amahan. Putlon gayud sila sa Ginoo kay nganuman mga patay ni nga mga sanga.
sila mga sanga nga mubunga. Ang kaning buti pasabot sa verse 2 igsuon, kaning putlo niya ang tanan kung sanga sa English nga ra in me. Buti pasabot igsuon nga ang tanang tao pwede kaayo siya moingon nga Kristohanon ko. No, naka-encounter na mo na Christian baya ko. Pero ang pangutana kung kanang tawhana is tinuod ba na siya nakakonect sa vine. Kay kung kitalay pabuton, or ang tanang tao imong pangutanon nakaila ka ni Jesus, nakaila kay ko. Unsa imong religion? Christian ko. Pero ang dako nga question igsuon, kung buhi ba na siya nga sanga? Tinuod ba na siya nakakonect sa vine nga mao si Jesus? Kay kung dili na siya tinuod sa nga igsuon, putlon gid na siya sa vine dresser. Putlon gid na siya sa Dios Amahan. Kay nganuman, number 1, patay na nga sanga. Wa na siya'y kinabuhi. Patay gani igsoon, meaning spiritually dead. Di siya mamunga sa fruit sa Holy Spirit, kay patay man siya. No? So obvious kaayo nga ang usa ka branch kung walay sang prutas, patay na siya nga branch. Patay na siya nga sanga. So therefore igsoon, worthless na siya. Ug ang kaybaut nakabasata sa nahitabo, nakabasata sa verse sa ubos nga verse nga ang buhaton niya is itambog siya og ngadto sa kalayo. Daghan kay tag na encounter nga mga tao nga naa sa gawas nga moingon, Kristohanon ko. Nagsimba baya ko ani nga church. Pero ang pangutana, kung nakita ba ang prutas sa ilang kinabuhi? Nakita ni bunga ba ang ilang kinabuhi? Kay mahibawa nimo kung usa na siya katinuod Kristohanon, usa na siya katinuod branch nga nakakonek ni Jesus nga mao ang vine sa dihang mamunga na siya. Amen? Pangutanay mo tapad, namunga na kagsugod. Amen. Nganong man igsuon? Nganong man niingon si Jesus nga ri sa verse 2 nga putlo niya ang tanan kung sanga nga dili mamunga. Kay akong balikon, ang tao pwede kayo siya makaingon nga Kristohanon ko, kaila ko sa Ginoo. Sama ni Judas. Si Judas nakadungog siya sa tanang unom ka I am nga giingon ni Jesus. Naa siya ngadto sa upper room. Kauban ni Jesus ni kaon. Nakadungog siya nga niingon si Jesus, I am the good shepherd. I am the bread of life. I am the way, the truth, and the life. Nakadungog si Judas, anak. Nakakita siya sa tanang milagros sa Ginoo. Nagwali si Judas. Amen? Naggipartneran pa gay siya lain nga disciple. Pero ngano man igsuon nga si Judas usaman nga gipasabot ni Jesus nga putlon niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga. Tungod kay number 1, si Judas is wala siya'y tinuod nga kinabuhi nga naa ni Jesus. Wa siya tinuod nakakonect sa vine nga mao si Jesus. So mauna nga ang destiny ni Judas is iyang gibetray si Jesus. Kay nganuman, patay siya nga sanga. Dili siya buhi nga sanga. Amen? Ug ang ikaduha nga buhaton sa usa ka gardener or vine dresser is he prunes, no? Sa ubos nga bahin ug pulungan niya
ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. So ang buhaton sa usa ka gardener, putlo niya og pulungan. Putlon sa Ginoo ang tanang dili tinuod Kristohanon, tanang dili believer ni Jesus. Igsuon og iyang pulungan. Kinsa maning pulungan? Kita ng mga Kristohanon. Nakuha na to igsuon? Ang pamutlon sa Dios mao ang mga dili tinuod Kristohanon, ang pulungan sa Ginoo mao kita nga mga tinuod anak sa Dios. Nakuha na to? Amen. So ang Ginoo, ang atong Dios Amahan igsuon, iya tang i-prunes, no? Iyang i-remove tanan nga mga himahimong rason nganong ang usa ka Kristohanon dili siya makabunga. Dili siya makabungag tarong kay ngano man igsuon. Ato hinumduman nga ang buhat sa usa ka gardener iya ning pulungan ang sanga nga buhi ug iyang pamutlon ang mga patay. Kay para inigkuha niya sa mga patay nga sanga, maklaro na tong mga sanga nga mubunga, mabuhi. Amen? Kay para inigtingbunga na sa usa ka grapes, makita ang tanan niyang bunga. Og nagtanaw ko usa ka video igsuon nga ang kani diay magtanom ka og grapes, ang buhaton diay ani sa vine dresser. Kay iya ning pang triman, no? Pangputlon ang katong mga patay na ug iyahang pangpulungan para gwapa ni siya og bunga, para nindot ni ang mugawas nga bunga. Iyan ang pangkwaon ang mga dili na kanang kuan nga dahon o kanang mga kuan igsoon nga mukuha sa nutrients sa usa ka prutas para lang makabunga siya og lami ug tamis nga grapes. Okay. So, padayon ta igsoon. Mao nga ang atong kinabuhi dili kalikayan natong mga Kristohanon nga moagi gid ta og pruning. Moagi gid ta sa tawagan ni pulong sa Dios kay nganuman para mahimong nindot mo produce ta og tamis nga prutas spiritually. Amen? Og sakit kaayo ning pulungan ta igsoon, sakit kaayo ning gunting-guntingan gamay ang atong kinabuhi sa Ginoo. Naka-experience naman siguro ta ni tanan no nga sa dingang naatay hinigugma. Nya mo ana ang Ginoo nga ayaw ana anak. Kay dili na siya ang para imo. Mga bata nun. Abi na kog siya na Lord. Pero di day siya para imo. Og pulungan ta sa Dios. Og sakit kaini na to kay Lord. Siya na ba akong gisigampo? Sino ba akong gisigampo, Lord? Nya feel kay na ko, Lord, na siya na jud. Siya na jud. Pero igsoon, pulungan ta sa Dios para masubay ta sa iyang kabubuton. Ug sakit kaayo ni sa dihang dili matuman ang atong gusto, no? Pero mo resulta ni siya og tamis nga mga bunga. Kay nganuman sa dihang ingnon ka sa Ginoo nga anak, di lagi na siya mao. Mo resulta ni siya og prutas nga patience. Amen? Mo resulta ni siya espiritu, mubunga ni siya espiritu sa patience. Pagkapasensya nimo igsuon nga magpaabot sa saktong panahon. Usahay disiplinahon ta sa Dios. Pulungan ta sa Ginoo. Ang imuhang garbo murag taas-taas na ato sang pulungan gamay. Pero sakit kay igsuon. Disiplinahon ta sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Disiplinahon ta sa Dios, pinaagi sa ubang tao. Ingnon tag, ayaw anak, kay di ba yan na maayo?
Di ba sakit, no? Samot nagpara na to, nagitay, kaugalingon nga, digid, ako lagi sakto, siya lagi sayop. Tanawa ko na yung gibuhat, oh. Nyaing nun kag, dili lagi, kay di man taing anak mga Kristohanon. Sakit kay na igsoon, oy, amen? Kaysa yung nakasuway anak. Mauna nga, sakit kaayo, ang pulungan ta. Pero kahibaw mo igsoon, mo resulta ni siya tamis nga bunga spiritually. Amen? Sa atong mga pagsuway sa kinabuhi, usay, Lord, di ta kasabot, kasakit na ba ni Lord, kapait. Pero sa diha di ay, nga magpabilin ta, sa diha day nga atong tugutan ang Dios nga maoy mupulong nato, muprone nato, ipruning ta sa Dios. Muresulta ni siya og tamis nga bunga spiritually. Amen? Nganong gibuhat man ni sa Dios? Nganong yaman ning gitugutan ang pagpulong nato igsoon? Tungod kay pruning is love. Gugma ni nga gipakita sa usa ka gardener, sa usa ka vine dresser nga iyang atimanon ang usa ka tanom. No? It may feel painful. Sakit kaayo igsoon, pulungan ka. But pruning removes what hinders growth. Makatabang ni siya ang pagpulong sa Dios para mutubo ta. Amen? Ingnan mong tapad, para na mutubo ta. Mao nga, pulungan ta sa Dios para mutubo tang mga Kristohanon. Kaysa dihang mutubo ta, nga usa ka branch, mamunga gitag tamis nga prutas. Amen? Usahay, di ta ganahan magpapulong, di ta ganahan magpaprune. Pero igsoon, usahay pud mo, abot ta sa point sa atong kinabuhi. Nga Lord, mas nindot man dayto no nga, imuha kong gipulungan, bisan sakit Lord. Pero nasabtan ako Ginoo nga mas indot day Lord na imo day kong gibadlong. Kay adto ko naka-realize nga ni resulta ni siya nindot sulod nako. Amen? Lord, sakit man to ang iyang gisulti nga iya kong gibadlong. Pero na-realize nako Ginoo nga hala, nindot man di ito iyang gibuhat no? Kay nakaamgo ko, nakasabot ko nga ang usa di ay kakristohanon ingon ani ang buhaton. Amen? So igsoon, dili di ay kawang nga moarita matag Merkulis. Ingnan mo ta pa dili na siya kawang nga moari ka kay nganuman. Gamiton ta sa Dios para mahimong instrumento sa atong mga kaigsuunan nga mutubo sila spiritually. Nga makapamunga sila og tamis. Amen? Kay mauna ang gipangita sa atong Dios Amahan nga wala niya nakita ngadto sa mga Israelites nga iyang giatiman pag-ayo, iyang gipangga pag-ayo. Ug mauni ang gibuhat ni Jesus nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi as vine para makabatuntag connection niya nga mahimo tang branch ug mamunga ta spiritually. Verse 3, atong basahon. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Makita ni nato sa John chapter 13 verse 10 to 11 igsoon nga kadto ni nga time nga si Jesus maglimpyo na sa kuan sa tiil sa iyang mga disciples. Pero niingon si Peter nga dili ko Lord. O gipasabot siya ngadto sa Dios o paghiman-himan na siya Ginoo. Hugasi. Gikan sa akong kuan Ginoon Dios hangtod sa akong tiil. O giingnan siya sa Ginoo ngari sa verse 10 nga ang nakahinlo nakaligo hinlo na og dili na kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo.
Kinsa maning usa kaninyo? Si Judas na igsuon. Ang buot ipasabot ni Jesus ngadto sa upper room nga iyang gibuhat kauban sa iyang mga tinun-an. Verse 4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ang atong mabungahon igsoon spiritually is dili ni siya mahitabo sa dihan dili ta magpabilin sa Dios. Sa dihan dili ta mo abide ngadto ni Jesus, mo remain. Kay nganuman kung ang usa ka sanga wala na siya, dili na siya connected sa punuan, of course patay na siya ug dili na siya mubunga. Mao nga ang giingon ni Jesus sa chapter 5 is magpabilin. Ang sa next nga slide, kaning word nga remain is ang Greek word ani niya, meno. Meno is a Greek verb meaning to remain, abide, stay, or dwell. Ang usa ka Kristohanon, tinuod nga nakakonect sa vine, mo abide gayud na siya sa branches nga mao si Jesus. Mo remain na siya igsoon. Ug usa ni siya sa mga ebidensya nga tinuod siya nga naluwas. Tinuod siya nga nakabaton og relasyon ngadto sa Dios. Atong basahon sa 1 John chapter 2 verse 19. Okay, nakakuha na mo sa inyong Bible, atong dunganon pagbasa. Nganong ang giingon, nganong importante ni ang giingon ni Jesus nga abide in me. Magpabilin ta ngadto ni Jesus. Kay usa ni siya sa ebidensya nga tinuod ta nga naluwas. Nakakita na? Okay, ato dunganon pagbasa. Verse 19. 1 John chapter 2 verse 19. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. So makita nato ang usa ka Kristohanon nga tinuod nga naay relasyon nga magpabilin ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug unsa man ni siya nga mga pamaagi para makapabilin ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios sama sa atong gibuhat karon igsuon nga naa ta karon, amen? Usa ni siya mga pamaagi nga makapadayon ta, makapabilin ta nga naka-attach sa vine. Ang pagsimba nato, pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, pagbasa siyang pulong, pagampo igsuon. Mauni siya ang usa sa ebidensya sa mga anak sa Dios, ang magpabilin. Ang ikaduha igsuon, ebidensya nga tinuod siya nga sanga ngadto sa vine nga mao si Jesus is ang fruit. Mamunga gid siya. Ingnay mong tapad, mamunga ka. Amen. Kita nga mga sanga, dili ta makabunga o gatua. Amen? Nabay sanga nga, imura nang magbalik kag sanga sa mangga, o ginigbali ni mong sanga sa mangga, imong itanom. Mamunga ba ng sanga igsoon ni nagtanom nimo? Imo siyang giputol nga imong itanom niya mo nakayas mabunga na ni ugma. Dili igsoon kay walay sanga nga maka-produce og iyang own nga prutas. Kundili kinahanglan ni siya mo remain sa vine nga mao si Jesus. Mauni ang atong kinabuhi igsoon nga kinahanglan ta nga mo remain, mo abide
ngadto ni Jesus para makapamunga ta. Ug ang gisugo sa Ginoo is abide in me. Remain lang, wa kay laing buhaton. Ingnay mong tapad, wa kay laing buhaton. Abide in me ra. Mo remain ra jud ta ni Jesus. Amen? Ina imong tapad, di na ka kailangan daghan pang effort igsuon para mubunga. Buhat na sa Holy Spirit para mubunga ta. Ug ang atong buhaton is to remain, to abide ni Jesus. Kaysa dihang dili ta magpabilin sa vine nga mao si Jesus, dili gid ta mubunga. So ang atong gibuhat karon igsuon is nag-remain ta karon ni Jesus. Atong gitabangan, atong kaugalingon nga makakonect gihapon ta sa vine. No? Nga usahay, ang uban nato gikag, wa man diri trabaho, no? Or ang uban ni duty siguro. Or ang uban siguro nato, kapoy mo ari ang lawas. Or ang uban na ay kakulian sa panimalay. Pero atong gipili nga mo remain, mo stay connected gihapon ta sa vine nga mao si Jesus. Kay ngano man igsoon sa dihang mo arita matag Miyerkules, prayer meeting, Domingo, Huwebes, atong gitabangan ang atong kaugalingon nga mo connect ngadto ni Jesus spiritually. Ug sa dihang padayon ta nga mo simba, magampo, mo resulta ni siyag tamis nga bunga. Amen? Kay kung atong tugutan ng atong kaugalingon nga Lord, di sa kumato simbahan kay kapoy man. Mutanaw sa kog TV, Lord. Or Lord, mo adto sa kuaning lugar kay gi-invite ko. Igsuon, dili ni siya makaayo nato. Kay di ni siya makatabang nato nga mubunga tag tamis nga bunga, nga mao ang fruit sa Holy Spirit sa Galatians. Amen. So ari na ta sa panapos igsuon. So ang nahitabo sa verse 6, no nga pulungan gayud ang dili mamunga apan ang magpabilin igsuon ngadto sa Dios ni Jesus mamunga. Sa verse 7 to 8, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Sa next nga slide, kana igsoon. No? Memorize na kayo ni sa mga batanon, sa mga praise and worship team. Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Ang uban nato, namunga na siya og love. Na siya'y joy, peace, kindness, ug wala pa siya'y self-control. Di ba? Pauta na sa imong tapad, pila na kabukbunga ni Moron? Or unsa pa imong missing? Wala pa ba ka nakabunga sa imong kindness? Or sa imong patience? Giwaling Pastor James pag Domingo. Wa pa kay bunga ana igsoon? Or ang uban siguro nato, taas kay pasensya. Pero wala pa siya'y self-control. Di pa siya kapugong sa iyang baba. Or ang uban nato, hapit na nabunga niya tanan, kumplito na niya. No? Ni anam nagkahinog ang mga bunga. O gisip usa ka Kristohanon, nato igsoon, gi-encourage ta karong kagabhion, nga dili ta mawagtangag paglaom. Nga Lord, joy raman nga bunga na ako, Lord, kay pirmi ra gid kong malipayon. Bisag na ako'y problema, Lord, ang akong naong, magsige gampog tisngi, Lord. Pero, wapa, magig ko'y pasensya, Lord. Igsoon, di ta ang ayang ma-discourage. Nga bisan, joy pa na ang fruit nga naa nato, coming na ang imong patience. Kay nga naman,
stay connected lang gid ta ngadto sa vine nga mao si Jesus. Amen? Ug nato nga mga Kristohanon, dili pud nato i-judge ang uban nga kadugay na nimo nangalagad sa Ginoo, elementary pa bang ka hangtod mauna na imong edad, murag wa man gid ka nitubo. Dili igsuon kay magdepende na ang atong spiritual growth ngadto sa Ginoo. Amen? Wa ta kahibaw nga sa iyang pagtubo sa Ginoo kana tanan naibunga niya ang ikaw nga nanaway niya kay duha ra day imuha. Di ba? So igsuon atong tabangan ang atong mga kaigsuunan pagdasig, no? Dili nato sila i-judge. Nga wap-a magig kay self-control ka na imong baba, di pagid mapugnan. Pero ato silang dasigon, ato silang iampo sa Dios kay nganuman. Ato silang tabangan nga bisan wala pa sila nitubo ana nga part. Basta makapadayon lang sila nga makapangalagad sa Dios. Amen? Makapadayon lang sila pag-connect sa Dios. Ug nato, Lord, wala pa manggig ko'y gugma sa akong isig katao, Lord. Maglagot pag ko niya makakita. Magsugat mi sa eskina sa ak. Igsoon, ato nang iampo sa Dios. Atong tabangan ang atong kagalingon nga mag-pray. Pangayuon na nato sa Ginoo. Atong tabangan atong kagalingon nga mosimba. Kay nganuman, sa dihang atong tabangan ang atong kagalingon nga mo stay connected sa vine, mubunga gid tag tamis nga bunga nga mao ang fruit sa Holy Spirit. Amen? So ina imong tapad, pagpabilin aron mamunga. Amen? Magpabilin ta Kristohanon aron ta mamunga. Amen. So dalaygon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen.